Kaigsuon, nagingon ang walang kasulatan sa Roma 15, unsaon man pagwali sa mensahe, kung walay ipadala nga magwawali. Sumala sa kasulatan mga igsoon nag-ingon, pagkatahom sa mga tiil nga nagamantala sa mayong balita. Gikinahanglan nga dunay makatudlo, makasugilon, makawali sa pulong sa Ginoo mga igsoon, ang mensahe sa Ginoo mga igsoon, aron ang uban makabalo sa kamatuoran, mabuksan ang ilang hunahunang salabutan mga igsoon, o ilahang makaplagan mga igsoon ang kamatuoran. Nag-ingon ang walang kasulatan mga igsoon, pagkatahom sa mga tiil na nagadala sa mayong balita. So ang imong mga tiil mga igsoon, kung ikaw makahimo sa pagdala sa pulong sa Ginoo ngadto sa imong sikataw, ngadto sa imong silingan o sa bisan pa sa nga dapit mga igsoon, ang imong mga tiil mahimong matahom at ubangan sa Ginoo. Tungod kay importante kayo mga igsoon ang pagsugilon, ang pagtudlo, ang pagwali sa pulong sa Ginoo, aron ang mga tao mga igsoon himo sila preparado sa pagbalik sa Ginoo alang sa ilang kaluwasan. God bless, to God be all the glory.